paglaom. Maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Enero 29 giuluhan og ang panahon sa pagkatibulaag bahin 4. Ang atong teksto makita sa Hebrewanon 11:3. Tungod sa pagtuo kita makasabot. Mga kapaglaom, ang pagsabot dili sayon. Ilabi na sa dihang atong kinahanglan kini pag-ayo. O sa diha ang atong kalibog magkatayog sa pinakapundasyon sa atong kinabuhi. Halos imposible alang kanato nga nagakinabuhi kapin sa 160 ka tuig human sa maong hitabo nga masabtan ang kinailadman sa kalibog o kagubot diha sa mga pundok sa Millerite human sa kahigawad ni adtong Oktubre. Daghan ang mga tubag sa naitabo ni adtong Oktubre 1844 sumala sa atong naisgutan sa milabay nga tulo ka adlaw. Ang pundok sa spiritualizers nga nagtuo nga husto sila bahin sa panahon ug sa hitabo. Nagatuo sila nga si Kristo miabot gayud ni adtong October 22. Ang Adventista sa Albany sa pikas nga bahin nagaingon nga sila nasayop bahin sa panahon. Apan husto sa itabo sa pag-abot sa katapusan sa 2,300 ka mga adlaw. Mao nga walay tagna nga natuman ni adtong October. Apan ang paghinlo sa sanktuaryo mao gayud ang ikaduhang pag-ani, ang panghitabo nga malabot pa. Ang duha ka pundok mibiya sa pinakamahinungdanon nga butang. Alang sa mga spiritualizers, mao kadto ang literal nga pag-abot sa Biblia. Samtang ang pundok sa Albania mao kadto ang pagsabot ni Miller sa tagna. Apan lagmit, adunay katulong nga baruganan bahin sa katumanan sa tagna sa 2,300 ka mga adlaw ni adtong October 1844. Mao nga ang Millerites husto bahin sa panahon apan sayop sa hitabo. Sa laing pagkasulti, ang tagna sa 2,300 ka mga adlaw natuman apan ang paghinlo sa sanktuaryo dayag nga dili maong pag-anhi. Ang makasisibot nga butang bahin sa ikatulong nga panglantaw mao nga dili sama sa duha ka tubag kun unsa ang nahitabo. Kini walay makita nga mga sumusunod samtang linibo ka mga tawo sa tunga-tunga sa 1845 miila niini nga mga idea. Mga pangulo o mga basahon sa mga spiritualizers o sa mga Adventista sa Albania ang gibarugan nga nagtuo nga adunay hitabo ni adtong October 22 apan ang paghinlo sa sanktuaryo dili mao ang kaduhang pag-abot kay wala may dayag nga makita. Apan tungod nining ikatulong nga baruganan ang kinadaghanan sa mga pundok sa Adventista ang pagtuohan nga Seventh-day Adventist mutungha sa katapusan. Apan kadto nga kalambuan maghulat og tulo ka mga butang. Uno, ang pagtungha sa mga pangulo. Kaduha, ang pagmugna sa mga doktrina nga magpasabot bahin sa kasinatian sa Millerites o pagtin-aw sa sayop nga panghuna-huna. Og ikatulo, ang paghimo og mga basahon o mga paagi sa organisasyon nga mapakaylap ni adto nga mga pagtulunan. Apan nahabilin nga tuig niini nga panaw magasunod niining ikatulong nga pundok. Kasamtangan, makapasalamat lamang kita sa pailob sa Dios nga siya naghulat kanato bisan sa atong panahon samtang atong ginasulbad ang mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mga man sa langit, salamat sa imong pagkamapailobon sa imong mga katawhan ilabi na gayud ni adtong panahon sa kasagmuyo. Salamat nga ikaw mapailobon gihapon kanamo samtang kami maningkamot sa paghusay sa among nagkagubot nga kinabuhi pinaagi sa imong tabang sa ngalan ni Hesus. Amen.